Good morning mga besh. So for today's video mga besh ay manguha ta og kamonggay. Then mao na tanan akong kuha. Nya pagkahuman na mga besh kay ako na siyang hagpat og pina 1/4. Pinaspasay na natong hagpat ya mga besh ay mo katingala. Yo natay ko andiha sikwa kangkong ugay og batong sumaw na siyang atong sagol sa atong utan ron mga besh. Unya pagkahuman di na mga besh kay nasa di ay kamunggay. Diyon maong di na siya makita mga besh kay gilunod na ang saging. Ug pagkahuman na mga besh kay gilunod na sad ang kanang batong kay lat-an man sad na siya mga besh ang batong, di ba? So pagkahuman sa dana mga besh kay gitunga-tunga na dinha ang kanang sikwa. Kailan ninyong imay nga mong tataran kay original na. Then pagkahuman kay gibutang na po na dinha ang kanang gay, kangkong sa diha sa butang sa kaldero o kanang sili espada. Kay lami man ko nabutan og sili espada, so mao na nga gibutangan sa nanako dero og sili espada, parang lami jud kay tong kaon ba. Parang nasay halang-halang pero di man sad siguro na halang-halang din og kanang sikwa na sad ang atong gibutang. Ipaulahi ra ta ng sikwa kay murag dali ram nang malata dihang dapita bay. So mao na nga ato ra nang paulahi ang kanang sikwa. Then human gimikos-mikos og pina 1/4. Tarong na tong mekos tanan kay parang lami jud siya ini kaluto. Nya giukay-ukay pinakalit. Nya ug pagkahuman na sa na kay gisunod na sad ang kanang kamunggay. So ang kamunggay day naulahi diday ang katong sikwa. Sus, ang kamunggay dito yung naulahi day. Ikaw gyud mag voice over wag jud kay klaro. Tarong nga kuno na. Kita raw naman ko nag voice over magbuot ka nako. So nya pagkahuman day ana, ako na sa nang gimikos-mikos dira. Bahalag mingon mong kapila ko gamikos-mikos dira. Kaya sa may tagalihok okay man gyud. So mikos-mikos na nagpinawanha pa na. Tarong nga gyud mikos-mikos day. Bantay bitago na roy lami ha. Lami na bantay mo kaon sad ka. Bantay bitago na roy lami gidon og gibutang na po na siya og asin din gimikos-mikos na pod. Na napuning mikos-mikos ba nga dugay king mahuman ng mikos-mikos. Anam nang mikos gamit man og gibutang na po na siya sardinas. Senyorita na siya ha. Senyorita. Oh, din mikos-mikos na pod. So ana lang nang magluto day. Mikos-mikos ba. Magpalaban kitag mikos-mikos ani kay saon man. Uhoy. Ug pagkahuman di na naluto na din na siya. Nay ginamos nga nay sili suka. Lami kay mga unata.